Padayon nga miubos ang ginaghanon sa mga nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 sa Misamis Occidental base sa labing ulahing report gikan sa Integrated Provincial Hospital Office kon IPHO. Base sa gipagawas nga COVID-19 bulletin niadtong Marso 27, tulo ka aktibong kaso na lang ang natala din wala na bag-ong kaso sa tibok lalawigan sa Misamis Occidental. Sa 14 ka lungsod ug tulo ka syudad sa lalawigan, tulo ka lungsod na lang ang adunay nagpabiling positibo sa maong sakit, mao ang lungsod sa Lupisay na Plaridel ug sa Pangdalaga nga adunay tag-usa ka kaso. Samtang ang mga syudad sa Usamis, Tangub ug Oroqueta, 0 cases na karon sa COVID-19. Sukad sa pagsugod sa pandemic, ang Misamis Occidental adunay 11,076 ka kumpirmadong kaso ug 10,492 nini ang naka-recover, samtang 581 nini ang nakabsan sa kinabuhi. Ang lalawigan sa Misamis Occidental anapa ilalom sa Alert Level 2 base sa IATF guidelines, samtang posible nga ipaubos na kini tungod sa padayon nga pagkunhod sa ginaghanon sa nagpositibo sa COVID-19. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.